Mga balay nga nasa kilid sa sapa sa usa ka subdivision sa sitio Tapuco, Barangay Pitos, Dakbayan sa Sugbo. Giulagway sa mga opisyal syudad nga dili luwas puy-an tungod sa paglihok sa yuta. Samtang adunay mga kalapasan nga nakita sa development sa luna ug mismo sa mga istruktura sa dapit. Ano ang report? Unang may abot sa dapit si Conchal Jerry Guardo ang gitahasan ni Mayor Mike Rama sa pagpatuman sa clearing operation sa mga istruktura nga nakasakop sa 3-meter easement. Gisusi nini ang kilid sa sapa ug mismo ang mga balay sa sulod ug sa gawas. Sa obserbasyon sa opisyal, wa masunod ang gilantid nga 3-meter easement ug laing 2 metros nga setback aron masiguro nga luwas ang katukuran sa mga istruktura. Laing nakita sa opisyal ang kagabok sa gitukod nga retaining wall hinungdan nga nalusno kini dihang gihapak sa baha. 7 ka mga balay ang direktang apektado ug usa nini ang nahalo ang pundasyon. Wala gid nila ma-comply ang 3-meter nga easement nga requirement, no. Sa akong gikuan lang, kwenta-kwenta, 1 meter lang. Ang observation sad nako sa construction sa riprap wall, medyo substandard siya, no. Wala normally basta riprap wall, naman kitawag sa engineering nga masa kamada ba. Pero ang ila kamada lang walay masa. Nasuta usab nga nagbutang og extension sila mga balay ang mga residente nga maoy nakapasamot sa peligro sa ilang sitwasyon. Busa ipatuman sa Cebu City Government ang pagdemolish sa gitukod nga extension sa mga residente. Pandamandit sa ni Mayor Mike Rama is really to recover the 3-meter easement. So we really have to implement ang 3 meter. So magguba gid ang ilang mga structures diri kay obviously nakita nimo nikaon magid siya. Samtang misusi usab sa dapit ang Pangulo sa Office of the Building Officials kun Obo, Architect Florante Catanan. Giklaro niya nga tunay building ug occupancy permit ang katukuran sa mga Pinoy-anan nga na-issue ni atong 2011 ug 2012 nagpasabot nga compliant kini sa National Building Code. Apan adunay gihimong improvement sa mga balay sama sa extension padung sa sapa nga maoy gitan-aw sa Obo nga nakapahuyang sa gitukod nga struktura. Some of the balay nag-extend sa likod, which is dili gid unta to, no? Kay ang atong gi-approve is biyan raman sa atong minimum nga setbacks. Laing kalapasan nga nakita sa Obo mao ang pagkural ug pagbutang sa retaining wall nga walay permit gikan sa ilang buhatan. Samtang gipadayag sa mga apektadong residente nga ang improvement nga ilang gihimo sa ilang mga balay adunay pagtugot gikan sa developer ug gipangayoan pagani sila og bond. Kung nasayod sila nga dili pwede, dili na lang kuno sila mo gastos pagbutang og extension. Kay dili man sad mi makapakonstruct kung dili approve sa kamilya, kay dili nun makasud ang mga construction nga mga deliveries. Kuyawan nagikog burag every time mo tan-aw ko sa kung balay burag naghiwi na, I don't know kung psychological or tinud-anay na ba or something. Gipasabot ni Katalan nga ang LGU lang ang makahatag og pagtugot ug mamahimong liable niini ang developer sanglit klaro kining kalapasan. Atong i-advise, dili lang sa nila gamiton. Ikaduha, ipa-check lang sa nila og ilahang engineer or structural engineer ang ilahang structure itself para sila mo verify if pwede pa ba o dili. Samtang istorya nilang Guardo Katalan ang construction engineer mahitungod sa kahimtang sa proyekto. Meron po kami sir gagawin na another layer of protection sir, yung sheet pile. Yung line po mismo ng riprap is magsi-sheet pile kami. Gikarakta magtigom ugma sa batan sa Obo ang mga opisyal sa developer ug ang mga residente. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.